atong kantawin ang sa presensya mo. Labing dalago no may gugmaw nga mahal. Salamat nini nga kabungkagon din among gihimo ang mga pagdaig diya kanimo tungod kay ikaw man ang Dios nga angay nga alagaran, angay nga yukbuan ug simbahon ug halaran sa among kaugalingon ingon nga halad nga buhi nga mao nga among makatarunganon nga pagsulod. Salamat o Dios din bisan pa sa imong mga alagad nga niya din mga magbubuhat, mga elders, bisan pa ang mga grupo sa mga men and women's, mga pamatanon, mga young people, bisan pa o Diyos, ang mga grupo diya sa mga kalihukan o Diyos na nagapacilitate sa nakadaiya nga mga obligasyon ni mong Iglesia Church of Christ Kamada, ikaw mag-bless kanila nga sila mga epektibo nga mga garamiton diya sulod sa simbahan. Bisan pa o Diyos sa nakadaiya nga pamilya, ikaw sab ang maghikap sa kamot nga diin katong uban adunay mga problema sa balatian. Ang uban adunay problema sa pinansyal. Ikaw ang magpatagbo sa panalangin. Bisan pa sa ilang mga business, sa ilang mga negosyo, sa mga dagko nga negosyo, sa gagmay nga mga negosyo, ikaw ang magpanguna kanila. Naging ilang panginabuhian sa adlaw-adlaw, adunay magasustain sa ilang pamilya, sa ilang mga estudyante, sa ilang mga panginabuhi sa libok panahon. Uban
uban ang spiritual na pagkinabuhi na dili kini malimtan nga mag-uban mabukos uban sa pamilya, bana o asawa o sa mga kaanakan. Ilabi na ang host pastor, Brother John Encarnacion. Ikaw mag-bless kaniya uban sa iyang pamilya, uban sa iyang apo o sa mga anak, umagad nga adunay unity diya sa pag-alagad, din adunay pagsilap kanay. Bisan po usab ang mga membro, nasayod ako nga diin ang uban adunay kakulangon tungod sa pinansyal. Amahan nga lang ito, kapas kong ito. Ikaw maghahatag o paginawan, magpa-alin sa nagadangoy-ngoy, nagahirap, na ilang tanlag kasing-kasing tungod sa kalisod na among na-encounter nining panahon. Apan, dili kay kami magagulag bisan pa sa among kalisod. Magagunit kami sa kamo. Naging ang kaluwasan, ang among assurance, diya sa pag-alagad, mo ang among pagpadayon sa pagdayo, samtang kami buhay pa rin ang amahan nga na ito, salamat sa bisan sa ang halad offering, ang mga tithes and offering, nagihatag sa imong kaanakan. Ikaw magabalik kanila sa ilang panalangin na gitipik alang sa pagpa-improve sa iglesia. Ibalik aman ang panalangin na mahimo mapanalanginan ang ilang tanong, mahimo nga mapanalanginan ang ilang negosyo, mahimo nga mapanalanginan ang ilang mga panginabuhian sa nagkadailan ng mga butang na ilang gihimo, giugman, gidimo nila alang-alang sa mususten diya sa ilang panginahanglan, diya sa panginahanglan. Salamat ilabay na o Diyos ang lumilihok ni mong congregation, ang mga pamatanon, young people nga nagapanguna ni pagday. Ikaw pa maghatag kanila ang lain kong kaalam nga mahimo nga sila epektibo nga garamiton diha sa iglesia. Uban ang grupo sa mga women's diha sa ilang pagkinabuhi, din ang espirituhanon nga pagkinabuhi mag-reflect diha sa ilang kinabuhi na sila ang magiging halimbawa o huwaran diya sa uban pa na wala pa diya sa imong kilan. Uban sa mga grupo, sa mga kalalakihan o Diyos, ang ilang full support diya sa ilang pamilya, diya sa simbahan, mahimo nga kini makumplay nila ang ilang busa, nini nga kabutagon, salamat sa among panibahon, gikan sa pagsugod hangtod sa paghuman ini adunay dakong tihawan. Tungod kay ikaw nga pangunan ini ikaw ang kauban kanamo. Sa kinatibukan, akong gipasalamatan ang tanang butang bisan pa mga birthday nini nga pamilya nga na sa sulod sa iglesia, bisan pa sa umabot nga pagahimon nga activity nga event nining April 27, ikaw mag-bless ang usa nga sila ma-enjoy nila ang kalipay diya kanimo o Diyos labas sa lang. Ubal sa ang pagsalo-salo, sharing diya sa mga material ng mga utang, spiritual man, ikaw magakumplay, ikaw magahatag nining kanimo. Busang kanan akong gilauman, pinagis sa mga. Ang gugma nga gikahatag sa aman, diya lamang nagapanukat kang Kristo, gikan pa sinugdanan, magapabilin kini, uban ang banang Espiritu, magapabilin sa walay katapusan.